bata. Ani na po si Teacher Sabina. Okay, excited ba mga makakatpon sa laing topic sa subject ng mathematics? Okay, ang inyong buhaton, maminaw, sabton para mas makakatpon kamo ang pamaagi sa topic na solving word problems involving addition. Okay, so maminaw ta mga bata para mas makakatpon kamo kung saon pagkuha ana nga problema. So before ta mag-start atong buhaton ang pagpahanas, i-plastar ang mga numero gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. So andam na ba mo mga bata? Tagaan mo na kung pila ka minuto para makatubag. Okay, so tanawon nato mga bata kung insakto ba ang inyong tubag. I-check ang inyong papel. Andam na ba? Okay, tanawa mga bata kung insakto ba yung tubag. Very good. So, nakuha ninyo ang insaktong tubag sa pagplastar sa numero. Sunod, iplastar ang mga numero gikan sa pinakadako hangtod sa pinakagamay. So, muna inyong buhaton mga bata. So, tagaan mo na ako pag-usab o pila ka minuto para makatubag. So mga bata, i-check ang inyong tubag kung isakto ba sa pagplastar sa pinakadako hangtod sa pinakagamay. Okay, so tama ba mga bata? Very good. So mga bata, kabalo ko nakakatun na mo unsaon pagplastar sa numero. Okay, ato nang sugdan ang atong bagong topic. Paminaw ha? Sa matag adlaw nato nga pagpakabuhi, makasugakod gayud kita og mga problema nga naglambigit og numero. Daghan mga pamaagi sa pagsulbad og word problems ug usa sa pinaka-epektibo mao ang paggamit sa Agona method. Mga bata, na ba mo ideya unsa nang Agona method? Okay, kung wala, mamina og tarong sabton para mas makakatpon kamo unsa nang Agona method. Okay, una, letter A, ask unsa ang gipangutana sa problema o problem. G, given unsa ang mga gihatag nga datos. O, operation unsa nga operation ang gamiton. Addition, subtraction, multiplication or division. And then ang letter N, unsa na number sentence. Okay, ang letter A, unsa na teacher? Okay, ang letter A is answer. Unsa ang tubag sa problema. So mao nay meaning sa Agona method. So mga bata, karon atong sukdan unsaon pagsulbad sa problema. Nipalit si Ana og 50 ka lansuni sa merkado og 80 ka buok mansanas. Idugangan niya og 60 ka mangga. Pila tanan iyang napalit na prutas sa merkado. Okay mga bata, atong tubagon ang problema gamit ang Agona method. Ang letter A, unsa na? Ang A as, diba? So, ang tubag, pila na tanan iyang napalit na prutas sa merkado. So, maunay itubag mga bata. Pangutana na pila na tanan iyang napalit na prutas. Maunay pangutana. So, maunay itubag sa letter A. Ari na po kita sa letter G. So, 50 ka lansones isuwat, and then 80 ka mansanas isuwat na pod, and then 60 ka mangga. So, mga bata, muna yung bantayan og miyon tag given mga numero nga nakasulat sa problema kauban ang iyahang pangalan. Di ba sayon ra kaayo unsa nang given? Ara na pud kita sa O addition. Nganong addition man teacher? Maingon magpila tanan iyang napalit na prutas sa merkado. So nangutan og pila tanan. Og yung tagpila tanan addition. Okay, sunod unsa na teacher ang letter N sayon ra kayo. I-plus ang 50,
i-plus ang 80, i-plus ang 60. So, maunay, letter in. So, arita sa letter A, 190 na tanan. Nga naman na, teacher? Diba ang letter in, i-plus na tanan, 50 plus 80 plus 60 equals 190 na tanan ang iyahang napalit na prutas sa merkado. O diba, sayong na kayo pagtubag gamit ang agona methods. Okay, so atong sulayan ang inyong kaalam kung naginabubuog tarong. Tubagang pangutana o problema. Gamita ang agona methods. Tagaan mo na koog. Pila ka minuto para sa pagtubag. Ready na ba? Okay mga bata, andama ang inyong tubag. I-check kung isakto ba ang inyong gihimo sa pagtubag sa problema gigamit ang agona method. Okay, so andam na ba? I-check ang inyong papel. Okay, ready na. Ang tubag sa letter A, ang pangutana, pila ang ilang natigom tanan. So, mo na isuwat, kumpituha. Sa letter C, okay, pilang natigom ni Chick, isuwat po, ug ang natigom ni Ruben. So, sayon ra kayo. So, ang operation, natural addition, kaya nangutana man og pila tanan. And then, sa letter N, isuwat ang pila ang natigom ni Jake o ni Ruben. So, ato nang i-add. So, ang tubag, 10,119 tanan. Diba sa yung kayo mga bata? So, kabalo ko, nakakatpo na kamo unsaon pagtubag sa word problem gamit ang agona method.